Exodus 17. Ang mga Israelita mibiya sa kamingawan sa Sin, ug nagbalhin-balhin sila pagkampo sumala sa sugo sa Ginoo. Nagkampo sila didto sa Rephidim, apan didto walay tubig nga mainom ang mga tawo. Nireklamo sila kang Moises ug miingon, hatagi kami tubig nga mainom. Si Moises mitubag kanila, nganong nireklamo man kamo kanako? Nganong sulayan man gayud ninyo ang Ginoo? Apan giuhaw pag-ayo ang mga tawo ug nagbagulbol sila kang Moises. Miingon sila, nganong gidala mo man kami gawas sa Ehipto? Aron ba nga mamatay kami sa kauhaw uban sa among mga anak ug mga kahayupan? Unya nagampo si Moises sa Ginoo, diha siya miingon, unsa may akong buhaton ining mga tawhana? Hapit nas nila ako batuon. Ang Ginoo miingon kang Moises, dad-a ang pitila ka mga kadagkuan sa Israel o pag-una kamo sa katawhan. Dad-a ang imo sungkod nga gibunal mo sa suba sa Nilo ug lakaw. Mutindog ako sa imong atubangan didto sa bato sa Sinai. Bunali ang bato ug mugula ang tubig nga mainom sa mga tawo. Ug gibuhat kini ni Moises atubangan sa mga kadagkuan sa Israel. Katong dapita ginganlag pagsulay o paglalis, kay nakiglalis man ang mga Israelita o gisulayan nila ang Ginoo sa ilang pagpangutana. Nagauban ba kanato ang Ginoo o wala? Unya nangabot ang mga Amerikanhon o giatake nila ang mga Israelita didto sa Rephidim. Si Moises miingon kang Josue, pagpilig pipila ka tawo ug pakig-away kamo sa mga Amerikanhon ugma. Magtindog ako sa tumoy sa buntod nga maggunit sa sungkod nga gihatag sa Dios kanako. Gituman ni Josue ug gisugo ni Moises kaniya ug nakig-away sila sa mga Amerikanhon samtang si Moises, si Aaron ug si Hur miadto sa tumoy sa bungtod. Samtang giisa pa ni Moises ang iyang mga bukton, nagpadayon ang pagdaog sa mga Israelita, apan sa dihang gipaubos niya ang iyang mga bukton, nisugod pagdaog ang mga Amerikanhon. Sa dihang gikapuya na ang mga bukton ni Moises, si Aaron ug si Hur mikuhak bato aron palingkuran kang Moises. Milingkod si Moises samtang si Aaron ug si Hur nagtindog sa isig kakilid niya ug nagunit sa iyang mga bukton aron kini magpabiling inisa. Gigunitan nila kini hangtod sa pagsalop sa adlaw ug gibuntog ni Josue sa hingpit ang mga Amerikanhon. Unya ang Ginoo miingon kang Moises, isulat kining hitabua diha sa usa ka libro aron mahinumduman ug isulti kang Josue nga akong uuhon sa hingpit ang mga Amerikanhon ug wala nay mahinumdum kanila. Nagtukod si Moises ug usa ka halaran ug ginganlan niya kini ang Ginoo mao ang akong bandila. Miingon siya, iisa ang bandila sa Ginoo. Ang Ginoo magpadayon sa pagpakig-away sa mga Amerikanhon hangtod sa hangtod.